unsa tao giingnan mo sa Dios nga sa panahon nga mukaon mo niini mamatay mo. Ang tao mga igsuon murag dali ragig kayo malukmay ang kasing-kasing. Sa pag-istorya daan sa ni Satanas, ang tao naigo gidayon ang iyang pagbati. Sa ato nga pag kinabuhi sa Ginoo, nagkinahanglan gyud ta nga duna gyud tay kinabuhi nga mokontak gyud ta sa Ginoo mga igsoon. Ang tao nakasala nitong panahon na busa kay nakasala man, doon na gyud mga paghinulsol mga igsoon. Kay kung sa karon, kung dili gyud ta maghinulsol mga igsoon, wala gyud posibilidad nga makasulod nimo ang Ginoo. Gingon pa diri nga ang ani mga igsoon nga nagkinahanglan gyud nga human sa paghinulsol iliso gidayon ang atong kasing-kasing diha sa Ginoo. Sa diyang muliso ta, doon na gid po'y pagtawag nato sa ngalan sa Ginoo. Ang pagtawag nato sa ngalan sa Ginoo, giingon man sa Juan 1:12, apan tanang nidawat gihatag niya kanila ang katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Dili ba ta malipay mga igsoon ug mga higala nga mga anak ta sa Ginoo? Malipay ganilang anak kong anak og presidentes purok. Unsa nagikaning mga anak sa Ginoo? Nagkinahanglan giday. Gingon pa gid diri sa Roma 19, kung mo'y imong baba si Jesus Ginoo nga motuo ang imong kasing-kasing nga gibanhaw siya sa Dios gikan sa mga minatay, maluwas ka. Ang ato ra gid diayng pagtuo mga higalag mga igsuon, mao ra gid diay nga maluwas ta. Asa nga klaseng kaluwasan man ang brad? Maluwas ta mga higalag mga igsuon, kanang gitawag nilang linaw nga kalayo. Kaya ang Marcos nagingon, sa dihang mutuo ta ug mudawat ta sa Ginoo, dili na ta malaglag mga higalag mga igsoon. Ang pagtuor gid ay ug pagdawat nato masipti na dayon ang atong kinabuhi diha gyud sa linong kalayo. Mga higalag mga igsoon, ang tao gani kung maghaling kung mapaso, moingon gani na siya og sakit gyud kaayo. Unsa na kanang mga panahon na kung dili nato daan isipti ang atong kinabuhi diya sa Ginoo, doon nagay posibilidad nga maapsanta na ng mahigalang mga igsoon. Karong gabi una, ako gid mong danihon nga kining among gipadayag nga pulong sa Dios, wala kani bayad mga higalag mga igsoon. Kung mutuo lang ka ug mutawag ka sa ngalan sa Ginoo, dayon kay Ginoo, doon na gyud dakong kaluwasan mga igsoon. Amen. Sa diri ra ko taman ug daghang salamat.